plantation sa mga pinja. Arang dako aman di. Nana jud mi nakita nga plantation dari guys nga arang dako akaadyo nga plantation sa pineapple nga pikas-pikas. Murag halos tanan man nakita dari puro plantation sa pineapple. Ano gana? Dana pa cerita mo to guys nga arang dako basig maabot pud mi dana. Sig mao siguro nag-famous nga kuan. Tumuto bitaw diri sa Bukidnon. Hala no, tinuod di nang naas mga post, mga daghan na kadarig pinja. So nga na puro sila pinja kasi medyo sukot-sukot no. Mo din mag-harvest sila daghan, wala man timingin karon na bunga no. Di pating bunga. Guys, na-miss ko guys, abyo arang nindota. Hala oy. Gitugnaw laman jud ko. Init man tuod no, nakita ninyo nga naiinit pero arang tugnaw ah. Tungod siguro sila mga moto diri nga arang dagtuaba. So magpalupad mig drone guys, tanawan lang naman ninyo para ma-appreciate jud nato ag view jud bitaw sa mga pineapple. Lami jud tanawon jud naka-drone jud kay kita jud tanan. Wala ora ni minuto. So das undo guys, gapalupad na sa siyang drone. Aron makakita tag unsay porma sa mga pineapple. Arang lingaw ko sa guys, kay grabe ko nung view ha sa ijang drone. Natuman ra jud guys. Grabe ha, natuman ra jud guys. Ijang pangandoy nga makain himi sa mga drone. Unsa man ni santan? Agbuak ni jamarag santan pero kahoy man. Patanawon ra mo na guys sa footage ni sa drone. Ako dari ka muni ra gud ko dar sang mga nakita nga ninduta jud ay. Medyo labad-labad lang maghang kay kuwang sa tuog. Lami ikatug so karong gabi guys mangita mi kapahuwayan didto dapit sa ang pasug-on. Ano makapahuway mi og kanang lami jud ba? Kay lami jud ituog bitaw di katong bara ko kay liwaros. Unsa guys, agatong Inmax guys, nakaabot ra jud Bukidnon kay gipalit ni na namang motora lagi kay arang makasore-sore kuno mi lagi sa Mindanao. Dapat last year pa na nahitabo. Unsa kay restricted man ko sa ang kanang account sa Facebook ba sayang wa koy monetization ba. So sayang pagkaadyo og magbiyahe mi mo gastos ni dako. Unsa why monetization na dyan mo putong mag-post ka nakita ginagawa at least makabawi sa pliti, di ba? Mindset pa, mindset. Adya mo pang hawa guys, labi na sawa pa nakatamak tarig Bukidnon or nakatong gusto makitas drone shot kay grabe jang nindota, promise. Ko dyan na yung mga tag dyan makakita mo view aran jang nindota ni tanaw ko sa monitor ni Undo dyan. Sus jarang nindota, arang dako adya day kaadyo nga farm. Lan hira gani dapit ha, napagani dito nga wa mi nag-video kay hadit lagi dito kay mura dito gikulong ba dari magud kay marag open sa public ba. Arang dako adto so adto mo panghawa kay ibutang nag-clip dana sa drone shot ni Undoy nga grab arang sus basta arang ninduta. So kay init man kadyo guys no, magkuan ko guys kanang mag-sunscreen ko guys kay grabing inita. Kani mo ni pirmi ng sunscreen bawon bahalag asa ko katunog. Naadyo ko sunscreen nga bawon kay mo dyan ni ang paborito kani. Masaksak ra pud sa bag ba. Nga di bitaw sa Jamaica. Kay arang inita. Wa sa taroy mga skincare nga lain guys, sunscreen sa importante ron. Importante nakalaag ta. Adun mapungutan nag-asas Dalton ha, gibilin si Dalton kay di pas Dalton pwede og ilaag-laag ingani nga mag-adventure kay tuman pa. Di pa si Jamo tunong dari mi padong. Di man si basta makakita nag view. Mutipas ja. Lisod pa dadun. Motora pud mi wa pa pud mi budget. Kaya magdatag bata, ako bajay bida daning salidahan ni. Isod man og di na ko maka-entertain ninyo og magduda ako bata. Mo nga next time na dadon og kanang kamonas dyan mo kuan sa kagalingan. Jawa pa po og pwede ra man tadadon lagi og napay budget kay magdapo kog yaya. Ay budget dak gani gasto na mo nga. Meron duha gidak-an ako sa among plite 35 na. Kamera tong duha. Namot og dapa kog kuan. Di pa kaya. Guys, nagsud ko dari sa farm guys. Alo. Arang dejeng dako oh. So kinahanglan mag-TikTok ta nani kay di mo silbig di mag-TikTok. So bahala na gud guys, ug nagkamalisod ko na guys, ga-set up gud ko na sa ang tripod kay mag-TikTok lagi ko guys kay panagsara jud. Di jud yung panagsamurag basig karon or unsaman karon na siguro makaani dani ja. Tanaw guys, grabe ka dung daghanang pinja arang dako jud ni ja promise karon pa jud ko kitag ngani kadak-a nga farm. So mao ni guys ag Camp Phillips, Del Monte Pineapple Plantation. Mao ni kinadakuan guys sa tibuok Pilipinas nga plantation og pinja kay 26,000 hectares good ni. Ja kani nga magidrona ni Undoy gamay ra ni siya nga party arang jing daku. Grabe sa sige na magmotor na ris Manolo Fortich halos jud na namang nakita. Tamnanan ra jud sa pinja. Grabe sigurong lamias ilahang juta danino. Ja bugnaw mo gud pud siyang lugar. Ja kay ba mo guys samtang gabiyahe mi, galabay-labay mi dani arang humuta jud kadung pinja makapanglaway na lang magajaga bisan og wa ko kakitagbong arang humutag palibot humot ka jud pineapple. Ja butan pagjug-jug tag-ija daani kay mao jud naghatag og trabaho daani sa mga tawo. Makita mo di ba ning trending to, nalipay mga tawo diri sa Manolo Fortich kay daghan og opportunity ag nahatag ang tag-ija daning Del Monte nila kay syempre
Murag mo naman inahog nga panginabuhian gud nila diri. Syempre aga ko guys, galaro-laro ko diri ka pabongbong jud ko dari sa moment na hanga na ako dari ba kay na-miss jud ko arang dako adto ni dja. Lami pud pagkakuan ba? Pagkahimo ba kay na mga dandan tanawa. Di maglisod ang mga farmer na mag-harvest kay naray mga daan maglusot-lusot ra sila daanan. Nindot ka jud pagka-design kay mura bitaw si Jao ka ng maze bitaw og di ka suhito daning lugar dyan mag-agi-agi kay ning mga karsada sa pineapple maglibog na kag-asa ka kalapot kay kami nag-agi-agi mis undoy ano ana naglibog na mi asa mi kalapot kulbaan na mi asa na mi makuan hapit tinon mi mga saag so halos mga turista guys ug mulag jud bukid nun di jud pwede di sila makaanhi agaban gani mga pag ganig ice cream nga pineapple jud kami wa na naman mining hapit kay agamang mga tilaok nga sakit padung mi pangubon ba jang magkankahan migbugnaw murag hindi na ta makakitas uban pa nga mga view daris bukid nun manang wala lang mining hapit. So ning padadyo na migbiyahe kay mo padung mi sa Dahilayan Forest. Ja, grabe jud guys. Init man tud kaadtog adlaw no. Ara jeng tugnawa. Greg jud ko na sa kay likod ni undoy kay tugnawon jud si jang lugar. Hala, bisan nagkamulisod ako dari kay kusog pagpadagang undoy dani kay aro lagi ko nang makaabot bigsa jud daghan pa mi masurujan halaga jud day. Bati lang magyapon ko rig video-video. Pero sip talagang cellphone kaya maghiyuktan na magibite sang liog yan jud makaslide-slide sa kamot na mo lagobo untas karsada. Nga na jud ta dani cellphone da madyo gani kay nakahana akong magdagbitay-bitay di sip tiragahang cellphone. So na imagine ha dani ug magabi na grabe jud sigurong tugnawa daani ja murag lami mag-jogging daani guys kay murag di ka jud kakapudyon kay ug nawon man. So if makita na ganin mo ning mga bamboo dani mga kahoy bitaw nga tulid sa daplin sa karsada hapit na kada na mo abot sa Dahilayan Forest Park. Jaga mo plano ni undo di na laman mi mag-adventure dadto kay pangkabuhion na. Si jadi man kabuhion jaga ko may ginahuna. Aga na lang may sightseeing na lang man jud di na lang ko mo try sa mga adventure kay basig di na ko makabarog basig pabikil no mga kalawasan di sayang di na ta makasuroy sa lain nga tourist spot. Guys tanaw ni guys arang nindota oy. Ug mga kahoy ba oh? Arang tag-asa. Wow. Mga pine tree man ni. Arang ninduta guys. Lamin nas personal. Na-amiss ko guys sa mga kahoy. Grabe yung tulira. Grabe ninduta. So di namin maadto og adventure park kay di man mi mag-adventure. Ang mga nature trip ra niya among gipang-apas dani. Ninduta sa mga kahoy. Uy. Wow. Pero ito ka ng mga kahoy sa wrong turn. Ara dyan tulira tay. Na? No, mali pamutlon sa lang nasod. Ano ninduta? Yan, tag nainganis atos Alicia. Uy. Pa-picture ka? Sige, picture. O dani mo tong sakay. Ay, sakay. Katong gisak na ni tata ba? Ah. Bulan ng hilo. Di lagi ta mag-adventure kay kabuhion man ko. Bitsa. Mana ra ko diha. Dan ano? Sige, mabalik ra ko diha. Na guys, nindot ka jud mga kahoy do guys. Mo din fine. Mag-video ko kay si Dalton kay ganano jang mga pine tree. Ay mga pine tree dari oh. Nindot ay. Arang bugnawa po sakto ra pagka-jacket ko baga. Guys, grabe nindot guys. As in ka wow. Nam de karsada dari ubos de. So So nindot ani mag-adventure pero di naman mi mag-adventure guys sa sightseeing rami. Ano bang musakay pakas mga zipline, mga slides, di namin magsakay-sakay kay kabuhion ako di na ako makasuroy sa lain so tanatan-aw na lang ning Ninduta eh. Sa mga taga Bohol diha. Tanaw ni ninyo nga ang video kay aron makakita pud mo. Nami sa Dahilayan karon, Barangay Dahilayan, sa Manolo Fortich na siguro gihapon ni nga sakop. Grabe jud bugnawa. Mao dinhi pine tree nga tinuod. Bugnaw kadto. Oh, nice ag view oy. Dagko ka jud kahoy guys, as in ma-feel jud nimo katugnaw diri. Bisag init adlaw ning siga, ag feeling is tugnaw. Ara ninduta oy. So sa kada adlaw ko dari mag-walking na deo pa ko dari. Nami ta kadto. Kana tayo sa kabadyo. Tayo sa kabadyo. Nindot na? Ito pine tree. Mo dun ni tinod nga pine tree. Oo, mga na dun itinid nga pine tree. Mga itinid nga pine tree. Ato po nang pinapaakis, rangakis. Sa pinaglain naman ng imong rag na may ibig sapihon. Naranay sa, oy, bisa maglakaw-lakaw ra ka diri guys. Sagwa kay pang entrance guys. Makakita kag view, sa gara ka sa gawas. Dagkaas mga pine tree. Electric fence na. Mao gani ko ni hawid sa makurentehan ko. Magkuan sa tari mag-TikTok. Natinga ako guys, abi kog bato. Abi kog bato na sa guys. So taid na si Jaog kabadyo. Ha. Karon pa mo kitag, wa pa mo kitag tayo sa kabadyo. Mo na tayo sa kabadyo mura og bato. Dagko. Na-amis jud ko sa kahoy aron daghana. Nindot. Guys, tanawan ninyo guys. Kasi di malipay guys, ingani mo ang view. Kasi sa mga kahoy ra nalipay ko. Gamay ra man sinihang kalipay. Ay mubo ra kog kalipay. Bakit ara kong mga kahoy nga wa dito sa amo.
Nay pine tree dito pero tag sara. Diri man gud kay sara jud daghan tag-as ka ba. O kalipay ka sa mata. Dito. Usok ra mo ko na. Ha? Usok ra. Iusok ra kuno ningon si Undoy. Di bagi usok ra. Arang dagkua oh. Nanibunga siguro. Baw lang. Arang suya no. No? Bugnaw pa jud ka guys, promise. Huwag mo laag mo diri sa bukidon guys. Ayaw dyan mo kasuti mo kasuroy diri dapita. Irang ninduta. TikTok sa ta. So ganahajud mo adventure guys, panood mo. Ag entrance 100 ra man hinuon pud. Nya kada rides na puy bayad basta kay ugligon mo kuto-kuto hala pang rides mo diri. Nya kaming duha pud mi plano pud mangi-rides lagi pud daga mo ara is makakita amig unsay porma. Makita nam gud pud nimo sa gawas ug unsay porma pero mas nindot gud og musud mo. Diya kami murag amo ara nang gikumbaga murag side trip ra na ba kay gamot jang todo dito tong communal ranch baka tong muto-muto kay mo tan-aw mig unsa pay porma bag mo maora ba pud sa panoramic ars gigayda ni Undoy. So ka magibuhat ng lahos trami dito sa kinatumjan. Amo rang gitanaw unsay porma nga daghan man day mga turista pero Lunes manining suroy mi dani so wa ka jud turista samot adto kuno weekend so gi-timing jud namo nga wa ka adto kay pareho ba jaming duhang mga idlas og tawo mauwaw mig daghang tawo gusto mo lang magtago-tago magkaub-kaub na laman kay di ka na halagi daghang tawo kay mauwaw. So hang nabanta dyan guys, grabing luagan ng ilang adventure park ni abot na Miss Tumoy, wa pa gihapon na nga putod, naagihapon dari sila, sumpay gihapon ni dadto, so dako ka jud ilang area ba. Tunindot ka jud ani mag team building, nga na kanabit ng mga grupo-grupo mo dyan mga barkada, lingaw jud mo ka jud ani. Diya grabing tugnawa, di ni pwedis mga tugnawon mga panuhutonon basi magiutot mo, grabe jud tugnawa. So ning lahos pa bigan siya pumala to sa ibabaw kay mga hilig malagi mig suot-suot bisag asa, kung sa pay porma banare toy tribo dito sa ibabaw di ay. Ya, pag humana maglibot is nang panadyo na pud mi kay mato na pud mi og impasugong. So ato na putong isumpay sunod video kay taas na gato ang video karon. Salamat sa pagtan-aw ha. Anja salamat po sa mga nakamit na nga wa jud ta ka picture wa ta ka video. So nalipay na lang po kung nga nakaila mo na ha. So see you next video.